Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Oprah o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Melay, 55 anyos, byuda ug may duha ka mga anak. Itago na lang ang akong address diri sa Mindanao. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati sa akong lawas. Doon na magud ko isakit sa akong pagkababay. Dugay na nako ning gipamati. Aron inyong hisabtan, sugdan ko niadtong 2014 dihang magsigip akong trabaho ug bugat. Ingon ni ining mga panghitabo. Asa naman itong mga laki din his tindahan eh? Heda, kung nalay alsa ning kinarton eh. Paabot tong mga customers. Ikabugat ba di ani eh? Mura magmatagak akong kinatao. Uy, hala, Ate Milay. Ano ikaw may mial sana? Ako na lang, di. Ay, ako na lang ni Brian, uy. Kato na lang uban sa budika nga sa habi palihog dong, aron ta madali. Sure ka nga kayaran ni mo, te? O lagi dong. Ay, nakong pakisulti hibi kay maglisod ko, bugat kayo. Ay, nakaulit na kit ko, spy. Makapahuay na gitaon ko. Ay, kapuyan ng single mom to eh. Ako ang tanang trabaho. Pamantay pa na. Pero bahala na lang kapoy. Kay mag-unsa naman lang taon ng akong mga anak. Uy, huwag pa man mauli. Hala, pasig mapawang na po ning tubig ron. Eh, manawad sa akong dali-dalik tubig, pi. Na, hinay na kituod ang aga sa grip ko, da. Pero hapit na hinoon mapunong sa kapalpi. Ako na ning asahon, be. Ipadapli na ko. Aron isaw na po nila kung laing balde. Oops. Ay, kabugat. Ay, paano sa... Mura na sa matagak ang akong kinatao. Naunsam ka ni, eh. Ganun mo pati naman ko, ani. Matagal sa akong bugat. Ako niya ning tanawon. Ma! Oh. Yan ako, ma! Asa mo ka? Dakos banyo! Ikaw lang ginanaw ng tubig, ma. Ay, dugay man kay mo nga uli. Ako pinauna ninyo. Langay-langay sad mo, eh. Sige na, pag-ilis na dito. Aron tiwason rin akong gibuhat. Kay doon na pa ko'y tanawod. Ngano kit ka ning... Hala. Sa man akong nahikapan ilam dapit sa akong kinatao? Oh, mura lagi ni unad nga ni kawas. Hala. Naon sa man ni? Natingagit ko sa akong nahikapan dapit sa akong kinatao, kay murag na ay mikawas nga murag unod. Wara man hinon ko'y laing kipamati. Gawas lang kon makaalsa ko og bugat nga murag bation ako nga murag may matakak. Hangtod nga sa sige na akong panarbaho pangalsa bugat, midako kini. Unya, Unsa? Unsa naman nakadaka? mura na kadak ako mo sa bata nga bag-ong gianak. Unya, uwa ka magpa-check up, anak? Ay, kay kini lagi pong pertitang apikihas kwarta. O dili pwede nga mo absent ko sa trabaho eh. Kaya saan na lang ang mga panginahanglan sa kong mga anak, day. Uy, unahan ang panlawas ni mo, uy. Kay lawas ang puhunan. Usaon pa man ni mo pagpanarbaho alang si mo mga anak kung mapaliyar ng lawas ni mo. Gipa-check up unta na ni mo, uy. Mahadlok masad kumian, uy. Nice, sus. Ay, pagkadlok-hadlok. Usaon man ni mo pagkaayo kung magsigit ka kunahuna, anak. Saan ka kung operahan ka ni? Oh, posible. Kay tangtangon ha. Mama siguro na gitawag og buwa. Dako eh. Pila masab kahit gastuhon ani no? Napa-check up gani, aron may baw ka. Ang doktor agi may baw anak kung unsaon na milay. Liho ka na sa dili pa uwahi ang tanan. May ani. Iyay. Sakit man akong puson. Ano naman ang takurig laha?
Ano sakit man ang akong puson? Muadto na ko sa banyo, bikik ihiunsap ko. Oh, hala. Nganong may duko man ang akong underwear? Dirigla ko balik? Pero dugay naman kung warigla ha. Gano'n man ka ni? Unsa? Abi na ko kirigla kog balik mayan. Pero akong nadiskubrihan nga ang ako manding buwa ang nagdugo, uy. Hala. Uy, delikado na Milay. Magpa-check up na taon. Mahadlok gid ko magpa-check up o nagunahon na asab ko sa kwarta tungod sa mong kawad-on. Sukad nga ako ning nabantayan sa pagsugod sa 2014 hangtod karon, wa gid ko makapa-check up bisan makausa. Pero magsakit ug magngulngol naman gid hinuon siya. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, may migawas akong kinataw nga mura og unod nga nagkadako. Mura na ni ron og kadakon og kumo sa bata nga bag-ong nataw. Mao ba ni gitawag og buwa? Ikaduhang pangutana, unsa ni kadelikado ang buwa sa babay? Kay magsakit na bayang akong puson ug magngulngol ug magdugo na sab siya. Posible ba ning makanseros? Ikatulong pangutana, wa ko kapa-check up ani sukad sa pagsugod ani sa 2014 pa. Kung magpa-check up ko, maoperahan ba ni? Nabay libre nga operasyon ani? Asa masab ko pwedeng muduol? Ikaw pa to katapusan. Mahadlok sab kong magpa-opera. Sa gidakon ini nga mura na og kumo sa bata nga bag-ong nataw, madapa ka ani og tumaran lang unta og tambal pahilis. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Melay. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Anan na sa bako si Dr. Rene Obra manggiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga you are only poor. You are only a poor person if you are not happy with what you have. Akong balikon, you are only a poor person if you are not happy with what you have. O pobre lang ka kung dili ka thankful, dili ka kontento, dili ka malipayon kung unsa may gihatag sa Ginoo nimo. Bisan pag naapa kay pila ka malita nga kwarta nga dili pa ka kontento, pobre pa gyapon ka bay. Pero kanang sakto-sakto lang kwarta nya maka ubag sa atong mga problema sa kinabuhi, lipay ka, salamat kas Ginoo, gitagaan ka, dato na ka. So, may nga, ikaw Dr. Obra, dato na ka. Dato na ka. Pero bisag wa ko yung mga daghang kwarta. Wala may kwarta pero dili daghan. Okay. Ang ato magtatampo karong adlaw si Milay, 55 years old, widow di siya, may duha ka mga anak, taga Mindanao. Unang pangutana, may nigawa sa akong kinatao nga mura og unod kadako. Mura na ni ron kadako kumo sa bata nga bag-ong nataw. Mao ba ni gitawag og buwa? Mao siguro nay buwa or buwa by term ana. Mo nay itchmol. Mao tingali na no. Kukakuan na ning buwa ma'am Milay. Akong nibalan na hydatidiform deformol nga murag bata nga mudako diha. Na man poy daghang mga pwedeng mahitabo diha sa inyong internal system organ, pwedeng na yeast infection, ang inungdan na irritation, mali na overgrowth of kining mga kagaw, no? Mga fungal, bacterial. So kung infection man gani na, I'm recommending pag-take yung antibiotic, no? Fungal infection. So may mga antifungal nga
mga ubigay ni mga expert ano natin mga antipunggal ha Miconazole wala ko man og kanang Terconazole basta mga sol mga antipunggal na siya mao na panghatag sa mga ubigay ni nga naay fungal infection ng ilang mga pasyente no. So daghang kaayong posibleng mahimong hinungdan nganong naamang kay kanang gitawag nimo buwa no parang mga infection dia I doubt kung bacterial, fungal or yeast infection. Kung naitikining ng dapita, posible na siyang yeast infection. Kung naay murag hugas sa isda, pudig bacterial. Ug simbako lang og sexually transmitted, no? Di ta maka-roll that out completely. Sunod nga pangutana, unsa di ka kadelikado ang buwa sa babae kay sakit na baya ang akong pusoon, magngulngol o magdugo na sab. Posible ba ni nga ma-cancerous? Mindanao man kami layo. Pagkita ang ubigay ni, nga mabiopsy ni siya, makuha sample, tissue, nga ma-examine. Ngayon ka, posible ba ni siya ma-cancerous? Depende na sa resulta sa biopsy result. Biopsy examination. Sa result sa biopsy examination. Karon pa sa kung naka-encounter ng term nga buwa. Akong pagtuo lang, ni hubag or murag itchmol or murag naadihay improtrud no na akong pagsabot ha ubigay ni ang duulo nimo ma'am ha diya sa Mindanao. I do not know where in Mindanao maka nagpuyo. Katulong pakutana, wala ko kapat-check up ani sukad sa pagsugod ani sa 2014 pa. Bugaya na di ay. Kung pa-check up ko, maoperahan ba ni? Depende. Naabay libreng operasyon ini. Yes, diya sa mga government hospital. Asa man ko pili mo doon. Government hospital, ubigay ni ma'am. Ubigay ni ecologist. Duula dito. Kung wag yung kay budget pagpatabang sa DSWD, malasakit program na anak sila ni anak. Ha? Tabangan kini ani. Kining ingon ni mugbuwa, posible ni siya kung balikon, yeast infection, bacterial, or sibakulag sexually transmitted, or high-dated deformol, mo na siya. So, mangatol ng uban niya, mag-reddish, murag naay sakit, na murag di ka kasabot, mukuan, mamuwa, muswil, murag mo gawas ang imong vulva, ang imong internal sex organ, imong parts, imong cervix, no? Irritated na katol. So these are mga possible reasons. Balikon ako sa makausapa, posible bacterial, yeast, or karang sexually transmitted disease, no? O wako magingon nga pila na ba edad mo? 55. So nagmenopause na ka ma'am, no? Because the menopausal age is late 40s and early 50s with a mean age of 52. So at 55, expected na ko nagmenopause na ka. So part na ni sa inunta kanang pagkausab sa level sa hormone, estrogen, progesterone sa lawa sa babae. Katulo man ko sa busab. Pag minark, may pagkadalaga na, may mga panahon nga magbuntis na, ug may panahon nga magminark na. Minark. Nagmenopause na, no? Nagminark, nagbuntis, nagmenopause. These are the 3 stages sa life sa babae nga expected mausab ang level sa estrogen ug progesterone. Other than that, posibleng na ay mga abnormalidad. Okay? OB gynecologist in a government hospital, kung walay budget, dool sa DSWD, para matabangan. Alright, yun nakasabot ka sa speaker mo Milay dahil sa Mindanao ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa atong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Bathan sa inyong mga legal mga problema. Thank you very much sa makanunayon inyong pagpaminaw sa atong mga programa sa Armen. Taas ang tag-rating din sa atong lugar. So hangtod sa sunod higayon, hasta la vista. Bye-bye! Handumana. So sa ka. Sunday morning. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Angeli, sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, In the Stars. RMN Drama presents Handumanan sa ka-awit. Ano pa daw sayang kaagi karon?
No kining usa ka babae nga taga Moabug, Tabugon, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Angeli. Ha? Mangita ko kaabangan, day Angeli? Oy, day, kanang duol din sa atong trabahoan ba? Kay layo man gud kay itong akong gipuy-an. Uy, dako kay kasto sa pliti. Nakoy kaila, day. Nga doon din sa tong trabahoan. Tuduoy ko, day, pe. Kay ato na lang ko mangabang dito. Ay, naku ibakante nga kwarto pero ay maulag Guba ang pultahan. Mao ba, ate? Sa'y problema, Ate Emergen? Uy, dong gari. Ikaw manggod di ay na dong. Ay, di amanggoy mga bang spektas kwarto. Ang problema ini kay guba ra ba ang pultahan? Aw, ako na lang ayuhan ate, hindi gulin ako. Sure ka? O lagi te, maikog ta kay dagabi ang ngabang. Pero sa ka mo balhin day. Kung mahimo karon unta, dali raman to pagbalhin ang akong mga gamit kay gamay ra man gud to. Daan to daan ang imong mga gamit. Kay inigulin ako ning trabaho ng imong kwarto. Napamang ko'y lakton kariot. Salamat, Bigo, ha? Ate, mudahon lang kong daan. Kumusta man imong trabaho, Miko? Aw, pagdi mahuman ako og trabaho gikay. Hala nga naman. Kapiin naman gud. Nya, kuan, ugma na ako natiwaso na. Sige. Kanina ra kita sige istorya pero wag ka musulti ako sa imong pangan. Masa ka mangutana? O sa day imong name ka? Angeli. Ako day si... Gary. Nakilagaling ka na ako lagi. Nakalimot ka, nga gilitok pa ng imong pangani Ate Mary Jane pag dool ni mo ganina. Oo, day no? Unya na lang na ni motiwason pag ayo ang paltahan. Ugma na lang kay gabi naman gud. Mahikog ta sa mga borders din Mahikog ta manukdok ta. Mausad. Kuan day, kining nabalakam ko ni mo Nga naman. Wa pa mo ni lakang imong pultahan. Si Bako ba, basig sudlon ka din narabay daghang mga laki nga nangabang din Ako lang kang kuyugan din Unya asa man ka matug? Der ko subos. Una ikaw, analas ka 3. Sige. Hoy, naon sa mga ditapad malagi ka na ako. Ingon ka adto ka sa ubos matug. Mutapad lang ko ni mo din sa kwarto Namo ko'y ok dito, kamang-kamang gud. Di mo ta masud ni, uy. Gamay kining katri. Masudra lagi ni. Hoy. Gikakus mong kukunin mo. Dakson ta lang ka aron masudra din sa 3. Kari yung sa manay mong gibuhat na ako. Uy. Pasagdi lang ko kusong buhaton ni mo. Kari pa. Uy. Salbahisan ni mo, uy. Ako pagalit ay nagkaila. Di pa kita uyap. Nakuha na ko ni mo. Sige lang gud. Nalipay mo sa tanduha. Unya, unsa may status na to ini? May nahitabo naman na to. Di uyab na ta. Katawan lang ko ni mo, day. Isabi dili magkatawa maguna-una ni mo, uy. Nahilabtan kag lalaki nga dili ni mo uyab. Maula kita, uy. Pero, okay naman. Uyab naman meron. Ha? Magbinyo ta? Magbinyo lang ta. Total, may nahitabo naman na to. Ikaw? Sige. Pangatubang sa kong mga ginikanan, Gary. Day, taod na magyud sukad ta nga nakasal. Wa pa yung ka mamabdos? O pa mangyudong. Gusto na kita ko nga magkakita sa itong liwat, day. Sige lang, Gudong. Magpaabot lang ta. Basin pa di ay, hatagan tag-anak sa Ginoo. Ha? Di ka mo pa uli, Ron? Oo, di na sa kong pauli. Kaya nga naman. Kwan, aray lang ko matuog sa kong amigo kay mag-iinumi. Binuang naman ng imuha, Gary. Hapit naman di ka mo paulit ni Isbay. Kung mapauli ka, di ka mo lakaw na yun ka. Ngano naman ka? Usap siya kong ulion din, nga wa man tay anak.
O lagay sige tanaw ng naong ni mo eh. Madugay magkailis na natong naong. Magsige tag atubang din eh. Gary! Ay, nagilak-hilak di ha, uy. Agontahan na. Ang saoy, ni imo naman ang bana. Sakit na mo kung kayo siya manulti na ako, day. Naingon anak lang tingali na si Gary, day. Kay, wa pa manggod mo yung anak. Maulian ra na, uy. Kung makabato na mong anak. Nga nang i-cancel man ni Gary ang akong tawag. Hain magit ka haning tawahan na. Salamat kay ni chat ay. Ayaw naku pangitaa. Kay may gipuli na ko nimo. Kinuo ko. May laing babae nga gipuli si Gary nako. Kumusta naman ka, day? Okay na ko, day. Dili maayo nga magpaapikto ko sa hitabot ni mong Gary. Maayog yun. Mamugos man ka ng tao nga. Wala gusto ni mo, uy. Pasag dito siya, uy. Kalain. Kaluan sa akong ginawaan. Humano to ko'y gikaon nga kontra sa akong ginawaan. Pero nga naman anong kiluod man ko? Hala, pasig maptus ko. Magpalit ko pregnancy test, P. Hala, positive. Maptus ko. Salamat, Lord, kay maptus ko. Pagkabato na gid kong anak. Salamat. At imanon ko ning bata nga niasa kong sapakan. Bahala na ugwa siya ilhon nga amahan. Kinsa man ang nanuktok? Ay, basig ang ako rong kaubas trabaho. Kadiyot lang, day! Angeli, Ikaw? Ano ni amang ka? Unsa may mong gibalikan? Lako dito si mong babae? nagbaso lang kusong gibuhat day. Magbalik ta day. Ha? O gano'n makibalik man ka nako? Nga naman, gibuwagan ka sa imong babae? Ako nibuwag niya day. Kay minyo mo na ito siya. Sa? Nasugam ako sa kababaeng minyo. Pasiluan lang ko, Angeli. Magbalik lang gud ta. Sa pagkatinuod lang no, Gary. Wala ko magkinahanglan nimo. Kaya kay na kong buhion ang bata nga niya sa kuntihan. Unsay bata? Mabdus ka? O taon, mabdus ko. Ug kun mataon ning bataa, dili ko ni ipaila nimo. Dili na mahimo. Bahala nagbasuko ka na ko. Magbalik ta aron magdako ang bata nga may ilhon siyang amahan. Gary! Agay! Gary! Day, Agay! kansa ka? Sakit akong tiyan! Agay! Pasig mga anak na ka day. Dado ka na sa ospital. Kalingaw ba ini naghagwas iyang anak? Lipalay kay ko day. Naka-anak na ta. Og salamat day kayo nga imo kong napasaylo sa sahang akong nabuhat nimo. Isaad lang kinako ha. Ay di na ka magbinuang. Promise na nako nimo day. Nga mahimo na kong buotan nga bana ug amahan sa tong anak. Day, malakaw sa ko ha. Asa ka? Ni-chat ako mga barkada patuon ko sa Ilas Danau kay pista. Hala, mag-inom na sad mo? Ayaw paglakaw kay magmotor ba ka? Tingalig maunsa ka. Madto na ko day kay may kugsa ko sa akong mga amigo eh. Ay kabala ka, di lagi ko maghubog. Buntag naman di ay. Huwag man ay mauli si Gary gabi eh. Ay hain mo ko ni matog. Oh, ang kauban man ni Gary ang nanawag sa messenger. Hello, Dong. Hello? Hello, Day Angeli. Oh, Iba na bukas balita. saan sa man? Nabanggang motor ni Gary ug patay na siya. Unsa? Anong imo may gibiyaan? Gary!
siya gipasagtag mo pauli nga nahibaw man mo nakainom. Anjali, di mo siya patuo. Di siya maminaw na mo. Among giingnan nga, ayaw lang pagpauli kay nakainom siya. Musupak mo gud. Mauto nga among nahibawan nga nabangga ang iyang motor nga gida. Namatay siya. Magunsa naman lang ko inido nga wa naman ka. Gamay pa kay ang atong anak. Gary! Gary! July 17, 2024, namatay si Gary nga akong bana. Ingon og salidat og nako ang kalibutan niadtong hikayuna. Pero ako'y mahimo. Igo na lang ko sa paghilak og pagdawat nga patay na gid ang akong bana. Sa pagkakaroon, nag-inusara kong nag-atiman ni Ryan nga akong anak. Og sige sa tong ganahan nga makikigala na ako, mao ni akong FB page, Angelique Kimke Tambago. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.